Ready, go! Pumunta na human. Ayaw na eh. Ay, ikaw Kuicheng. Ah, May ako Oh. tuyok ka. Ano? dang din ba? Daro. Oh. Oh. Shooter kayo ninto hanay. Oh. Ha? So, di pa ganahan ang bula mo sulod. Oh. Di pa sa ganahan, oh. Di pa sa ganahan. Gaingon pa niya, di pa sa ganahan mo sulod. Ha? Ginawa, oh. Oh. Ito, grabe. Gawa to eh. Oh. Grabe mo lang, hindi mo mananghid. Sige, let's go. Dala niya, halid na yun. Grabe oh. Dang na ko maga. Okay. Kaya ito i-upload YouTube na yun. Wala pa sa mulo sa ring. Papasoy. Ready, go! Oh. Ah, kuha na kayo niya oh. Abi, usap. Ready, go! Kaya para dry. Sa isa. Sa isa lang. Sige na. Nanarapo na ang atong kuhan, atong Mander, atong champion. Dinani ko ana ba? Yan na dayon ha. Sabay pa rin mo guys. Halo lang mo ano yung konti. Sa next sana, i-prepare. Gi-prepare oh. Si Kani siya, gikapoy pa ni siya, gikapoy. Pero sunod lang, mo na naka-champion sa kuhan, sa basketball. Ito gusto kag dangkan tika sa tubangan nimo toy. Limpyor mo kay ka. Ready, go! Tuara. Ura nakuha gid atong kuan, atong kameraman, nasundan sa kameraman. Gigamitan og drone. Oh. Sugol ka to? Chamba. Iligan na. Oh, na si atong Boss RJ. Oh. Rawa, grabe ka gwapo ni bataan ni ba? Walay sama. Ayan. Oh, grabe, walay sama. LG walay sama. Grabe, patira din mo to ay. Pero kini siya, spatter ni siya kanang maglangas bitaw. Jump shot. Butyop. Pero magpundo ni siya. Namay nanagod. Kontrolado ni mo bola pag maglangas ka ba. Ako kontrolado na kung kulang sa dili. Para gisatan ni RJ. Butyok na maglangas ni siya yung kanang maglangas. Kano yung manghod ni mo, Jay? Spatter ni siya. Ha? Tama ni ha, anak kainit pag tubig karon uli na. Adili po ni. Init pag tubig. Dili po naman ko. Dito ro may masa tambo ni. Pas mo ba? Marcos, dito na ta. Ringless ay.